Sa atong tanan, kaya kami karon magpagisa mo ang isya ni Doro. Pangi ang amo ang video vlog karon adlaw. Ato ning apas mo ning mga martial ay ato ipakita ning mga dagway sa martial. Hello, good morning! Muna yung mga dagway sa mga martial. Atong pakita ng usada rin. Hello, good morning! Morning. Sige. Junior, wala? Yanapaw, Manpaw, Mandaw. Rosmar. Rosmar. Lights. Sige guys, ato na yung video para makuha tanan, video na na eh. Grabe! Namin karon rin sa kuan sa stage 1 sa Pinis. Nya kinaing atong subaybayan ni kay na ako noy na kuan sa rampa dito sa stage 1. Ako mga kauban oh. Taga si China. Kini taga asa ni Somalia. Dumo irigat! sige guys, subibay ako ang video. Iputon sana ko kay tanaw sana ko tong kuan. Kanay discarding. Ay na. Hello guys, tanaw ato interview ni guys ang kuan ang atong mga bisita. Guwapa kayo ni guys oh. Interview na to niya mga bisita, guwapa kayo. Oh, pag sakay oh. Sakay na mong kuan oh. Masay. Sas. Magayo ko siya. Magayo. Hello guys, dahil mga subin na raw sa Subanin. Tawang i-sokot. Pwede, sokot. Iyo.
dito. So guys, nasa namin sa store karon. Sabi di katapok. Diretso. Ito nito butuan. Namin din sa finish sa stage 4. Finish sa stage 4. Yung mga ganyan butol. Butuan. Naputol na yan kanina. Tagahanta kayo pero saman nga busy mo kayo. Di ko kayo makakuha mga video. Sinsya na mo mga guys. Mga friends ako sa kuhan guys. Air from Cotabato. That's what. Okay mga friends ako sa Cotabato guys. Tulog niyo. Hello guys, magpa-picture po kami guys. Ayun. Hello guys. Ako pa na sa kanlaw nga madula na mo. Manapod. Another final. Yan. Luya dyan kay may paniyon to. Puro lang na mo. Luya kay buwan sa nito, gapo kayo. Muna yung pangsunod sa katupiyagi ka ikuanan lag mo yung pangsunod ako man lang doon ka rin ay mga paligyan lang well Pare sabi ko na ko. Pare na ko. Sir. Mag-video ta guys sa kaning taga Korea guys, ay taga Korea. Akong taga Korea. What's up? 안녕하세요. 오빠. Atong interview ng press director guys. Ay kasulti sa dulan mo karon. Ay. Okay kayo dagang balik. Mati-tios ito. Ya. Ang manager ato ni karon. Mamayarang rice. Kamera rice. Dagan lang sudan. Dagan lang sudan. Dulan mo kasulti. May hapon mga best mga bay. Ang leading sa kuhan karon si Tulog. Yay! Mga guys, mga totoo mga guys, ako mga amigo, mga kauban. Nga, ako i-continue na, kung saan ako guys. Guys, ang tagya sa Mons Grill. Hello, good morning. Isa kapo na. Good morning, Na guys, bibo kayo sila guys. Bibo kayo sila. Hello guys, try musketer. Ay kapor ko. Mga driver sa balabal guys, Masaga puti, driver na balabal. Dito kayo dire ang kuhan guys, ang site dari sa Lalas Eco Park. Okay, akong i-vlog sa Tubiagi guys. Yagi na akong vlog na dito. Vlog 6 siguro to na ako. Okay, akong i-kuhan. Karon, i-continue na ako guys.
Kada may dire dapit. Na mong area dari. Daghang kayo. Malingaw kayo. Makalingaw guys ang kini ako mga kauban. Kadako kay Rian. Ya, uban. Hindi ka uban, nag-helmet. May balikan ako guys sa taga. What's up? Sige guys, buton. Hello guys. Uli na ko gikan sa mga race guys nya. Kung mana po bayan na po ninyo ang akong video nya karon wala ko na nya shout out na lang ko sa akong mga amigo nga kadungan ako paniudto ganiha sa Fiscal Potter, Apitse, Erwin Demisilio. Isa pa itong uban nga wala akong mahinom dumi. Nakakain salamat sa paniudto. Yeah. Please like and subscribe sa akong vlog Pure Bisaya. Daghang salamat.